Uh, Mayong buntag atong, atong sugdan, atong Sunday School, pinagi sa pagampo. Uh, muhangyo ko sa satanan sa, sa tindog. Heavenly Father, as we gather here today, uh, we come before you with hearts full of gratitude for the abundant blessings that you have bestowed upon us. We thank you for the resources you have entrusted to our care, recognizing that we all comes from your gracious uh, that all comes from your gracious hand, uh, Lord. As we delve into this topic today about uh, thriftiness, we ask your guidance and wisdom to illuminate our minds and hearts. Teach us, Lord, the importance of stewardship. and responsible management of the blessings you have given us. Uh, may it penetrate deep into our hearts the transforming and transforming us into a faithful followers who seek first your kingdom and righteousness. Uh, we commit this time to you, Lord, trusting in your guidance and provisions. May all glory and honor be unto you forevermore. In Jesus' name, amen. Pwede na makalingkod. Uh, buntag sa tana, no? Uh, atong topic karon is more on practical applications na sa tuang daily life. Uh, it is about the virtue of thriftiness. No? Uh, ako ning nakuan, medyo timely ni siya karon kaya huwag nakabantay ta. Nagkamahal na ang palaliton. Ang gasolina, sigig, sigig increase. So, kabaluta, basta may increase gasolina, uh, apiktahan ta na, no? Apil mga commodities, may increase. So, atong tanaw ng thriftiness, na uh, nabay biblical basis ng thriftiness nga concept, no? Kung sa, kung sa binisaya pa ang pagkainot o pagkakuripot, sa may sakto, ano eh? Uh, maayo ba ning tawagong tag-inot? or kuripot noon sa may kalahian sa inot o kuripot. So actually, galibog po ko, no, kay sa Bisaya, ang isa ka word, umaurag meaning, pero i-translate na to sa English, na ay, na -ay gamay ang diferensya. So, actually, nagpalaban ko kang Google, no, inot, uh, muni siya ang thrifty or frugal. Pasabot ana, mauna siya ang pagpundo or pag, pagtipid, no, Kasagara, related yun na siya sa kwarta. So pag gitawag kang inot, kugihan ka magtipid, kugihan ka magpundo. Ang pangutana, is it a good thing or is it a bad thing? No? Then na po gitawag nga kuripot. Unsa sa maning kuripot. So ang kuripot di ay, muna gitawag sa English o stingy or tight-fisted. So pasabut ani, pag may kag-kuripot, gahi kayo mo gasto. No? Morbag, bag tight fisted, kupot kayo skamot. kamot. So, gahian kayo mo gasto, bisan pag naii ka gasto, di mo gasto. So, muna ang kuripot. So, kalahi kalahian gamay ang inot o ang kuripot. Kaya ang inot, posible tight fisted siya pero nagtipid siya. Nagpundo. Ang kuripot, ah, bisa di na kinahanglan magpundo, di mo gasto. So muna kalahian di ay. So ang atong topic karon is about thriftiness. Ang pagkainot. No? Which is, ako ang initial assessment is a good thing. Labi na sa, labi na sa panahon karon Kay namang ganit ay sa wikain sa Tagalog nga kung maikli ang komot, marunong bumaloktot. No? So in times of kanang medyo kalisod, dapat mo adjusta no? So dapat kabaluta magpundo, kabaluta magtipid. No? So wikain ina siya. So karon ang atong tanawon is ang virtue of thriftiness. Nga often times sa panahon nato karon ma-overlook na. Ma Overlook na nato ning thriftiness nga virtue pero significant ni siya sa mata sa Ginoo. Makita nato na ni siya biblical references, no? In a society that often celebrates extravagance and consumerism, sa karon grabi ang promotion sa consumerism, extravagance. makita nato na pag paglaganap sa social media. daghan kayo um, um, makita nato sa social media mga friends nato pakita nga ah sila gelaag, kung sa ilang gikaon, no? Basi pati pagkaon ilang ilang picture neden sa social media. kasi magkapagotana ka nga. ba baka ni sila nga maayo ilang kahimtang kay posible man god nga sa psychology posible ilahan ng gipost nga ilahang kanindot silang nadtuan kalami silang pagkaon posible na na sila confirmation silang viewers para bag o oh, tanawa ko okay ra ko pero behind the scene dai galisod na sila no munang kinahanglan sila confirmation sa uban kinahanglan silang likes sa psychology na siya So, munang kita, dili ta magpadalaan ng unsay na sa social media. Kaya usahay, mura ba na yung feed sa tuwa karon dinusahay usahay, diha dayon maibog may din ba? May ibog din ta, kalami siyang pagkaon, kalami siyang sanina, kalami siyang gantuan. Kita, mainganyo nyo po din tag-anha. No? So, muna siya ang, ang society karon ga celebrate sa ext extravagance and cons consumerism, Ug ang ug ang concept sa thriftiness murag outdated na dili na uso. Dili na uso ang pagtigom. Mao bitaw sila nga one uh, live live for today, no? You only live once, enjoy life. Mao gina kasagara. Mo nang daghan kayo karon mga gitawag natog one day millionaire. Maka dawat ganig dako-dako nga kwarta hala i spend kay uh, live your life as if it is your last day abuse na siya nga kuan nga concept. Maayo man na siya nga live your life as if it is your last day sa pag-alagad sa Ginoo, no? Ang imong pag pagkinabuhi karon alagad sa Ginoo as if it's your last day. Pero in terms sa uh, monetary kuan financial management, dili ta dapat untay na nga kadawat kag dakong kwarta, uh, it is your last day. I igasto na tanan, no? So which is uh, misguided misguided nga priority no? so karon karon nga panahon murag outdated na ning thriftiness nga concept no irrelevant na pero as a followers of Christ we are called to embody, embody this value ya yeah, usahay counter cultural no kay sa pagkakaron lagi na nahisgota nato nga ang culture na nasa consumerism pero og madumduma nato ang previous topic na to, we are not to conform to this world. So magpabilin ta, magpabilin thrifty. No? Kung kung extravagant man gani ang gi, gi sa sa kalibutan, dili ta magpadala. Kung kinahanglan mo sukwa ita, dili ta mo conform. So mo ni atong topic karon, thriftiness. No? Uh, thrifty living is not merely about frugality or penny pinching. It is a mindset that acknowledges the value of resources and seeks to use them wisely and responsibly. It is about being good stewards of the blessings that God has bestowed upon us. So ang thriftiness there is a mindset. No? Actually related siya sa stewardship. Pag makita nato to, sa Proverbs chapter 27 verse 23. Gibutang diri, Be thou diligent To know the state of thy flocks and look well to thy herds. Kung tanao natu, kaninga verse, midyo di natu, ma-relate sa thriftiness. Kani Kanis yunga verse, moras yung blanket, actually, garefers siya og stewardship. No? Gitaganan ka sa ginoo og flocks, and you are to look well to, your, to thy herds. So, stewardship, actually, nisiya. Pero, moni verse nagarimind sa tua. Ang importante ang pagmanage sa resources na to nga gihatag sa Ginoo diligently no? kinahanglan diligent ta magmanage sa resources so blanket ni siya kay ang, ang stewardship na to dili lang about sa kwarta although gitagaan tag kwarta sa Ginoo pero pati sa tung lawas sa tong pamilya piyal gipiyal ra sa si Ginoo sa tuang tanan so blanket ni siya kinahanglan i-manage na to sa tanang aspect nga gihatag sa si Ginoo What to ta sa specific yun about money? Kaning the parable of the talents. Matthew chapter 25 verse 14 to 30. Wala man ako na nakuhan sa, notes. Pero ato lang yung basahon. Kay diri mag diri mag revolve ang ato ang atong topic about thriftiness. No? Matthew chapter 25 verses 14 to 30. Alaw lang natong basahon ato ni. Verse 14 For the kingdom of heaven is is as man travelling into a far country who called his own servants and delivered unto them his goods. No? And unto one he gave five talents, to another two, and to another one, to every man according to his several ability, and straightway took his journey then he that had received the five talents went and traded with the same and made them other five talents and likewise he that received two he also gained another two but he that had received one went and dig into the earth and hid his lord's money after a long time the lord of those servants cometh and he reckoned with them and so he, had, he that had received five talents came and brought another five talents, saying, Lord, thou delivered unto me five talents. Behold, I have gained beside them five talents more. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord sa two talents, no? Verse 22. He also that received two talents came and said, Lord, thou deliveredst unto me two talents. Behold, I have gained two other talents beside them. His Lord said unto them, Well done, good and faithful servant. Thou hast been faithful over few things. I will make thee ruler over many things. Enter into thy joy of the, of the Lord. No? So makita nato nga, malipay day ang ginoo. kung gi-manage nato ang ato ang ang ang, gihatag sa ato ang kwarta no kay kaning talents kwarta man siya then he that which, which received the one talent came and said lord i knew that thou art an hard man reaping where thou hast not sown and gathering thou hast not strode and i was afraid and i went and and hid thy talent in the earth lo there thou hast that is thine his lord answered and said unto him thou wicked and slothful servant thou knowest that i reap where i sow not and gather where i have not strode. thou sowest therefore to have put my, my money into the exchangers, uh, exchangers and then at my coming i should have received my own with luxury uh, with usury take therefore the talent from him and give it into which had ten talents for into for into everyone that had shall be given he shall have abundance but for him that had not shall uh, that had not, shall not, shall not shall be taken away even which he had even which he had and cast the unprofitable servant into the outer darkness where there, there shall be weeping and gnashing of teeth kani verse na preach sa pastor no pero makita Kani nga parable, parable of talents. Ang master ga entrust sa iyang mga servants. No? Ang gintrust is money. So ang ating atong topic karon is about thriftiness man. Uh, sa na, sa ang thriftiness nato ang pagtipid, pagpundo, ang pagkainot, no? Nakita nato diri nga ang servant nga ga-invest wisely. Gi-multiply niya, gi-ayo niya manage ang gihat, gi-pial sa Ginoo siya kwarta. Gikomend sila sa Ginoo. Sa so, ang commend. Mura ba gi, appreciate, no? Gi appreciate sila sa Ginoo, gitagag approval. Actually gidungagan pa. Pagkahuman kuha tong sa one talent kita o gihatag dito sa sa nine talents. Sunindot nindot kay na nalipay ang Ginoo. Ang kuyaw ang kuyaw nato og di nato og manage. Kay dili lang dili malipay ang Ginoo. Masuko pagyuday ang Ginoo. Nakita nato diri niingon siya nga gi niya ang katong katong gi, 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 gilubong lang sa yuta ang kwarta, no? gi niya O og meaning dili ganahan ang Ginoo pag may ka-rebuke na siya disapproval, no? gi niya at the same time gikuhaan niya og kwarta. Gibalhin niya dito sa katong night time talents. So diri na makita nga kana bitaw mingong nga nganong ang dato mo samot man og kadato o nganong ang pubri mo samot man og pubri Kasagara sa tua ah, mana ta mga dato kurakot mong guna no? Masangin lang to, mo bear full witness pagyud ta. Kurakot mong gud siguro siguro na nay anomalia. Pero biblical na siya. Anang mga dato, mayo lang nila pag-manage ang ilahang kwarta. Maunang gibless sila sa ginoo, gidongagan sa ginoo. Dili dahi tanang dato kurakot, dili tanang dato makasasala. No? Kaning pubri, nga ni samutog ka pubri, most likely, wala malipay ang ginoo sa ilahang pag-manage silang kwarta. Maunang gikuhaan pa. So muna mo kag, nganong ang pubri mo sa mutog ka pubri? Most likely, dili lang maayo pagka-manage ang atong finances. No? Munang walay blessing. So dili tanang dato kurakot. Gibless lang na sari. Although na ay mga kurakot, pero dili tanan, no? Munang dili lang ta mo accuse kung wala ta sa ilang story. Pero biblically speaking, ni samot na sila kadato kay bless na sila sa Ginoo. Maayo nila pagka-manage ang ilahang finances. Actually, na ako'y nakita Kay samtang nag-study ko ani nag search-search ug -search ko sa YouTube no Tanaw kung kinsay nakailang chingkitan dire chingkitan maayo na siya mo hatag og advice financial advice no uh, para daw dili ka mo pobre ana siya mga kwanya isa siyang ang episode na siya ay clip na siya ay clip nga uh, interview ni Katunying interview ni Katunying si Isidro Tag-iya sa DCMI Holdings, tag-iya sa Maynila Waters, siya tag-iya sa Simirara Mining. No? Dato kayo siya. Actually, murag na belong na siya sa top 14 richest man in the Philippines. Na siya ay as net worth nga lapas og 100 billion pesos. No, dato na kayo. Pero wala na ako nagtanaw sa unsay anong na dato siya, no? Pero ang ako lang nakita dito sa interview ni Katuning, Si Katunyeng, pag ato siyang opisina, wa siya na ilhan. Wa kayo lang si Katunying siya ha. Actually, niya na pa si Katunying siya pag, pag atubang nila nga, ala, sorry kayo, ikaw dahi na, no? Wa ko kayo nimo. Kaya pero meron niyang tanaw, gi, wa siya balibali -bali, ha. Kaya huna, huna ni Katunying, mas daghan pa magkukwarta ng tawhana. Nakita niya ba, galing ko skilid. Wa niya balibali -bali, ha, niya. Pag ato, maunay to si Isidro Kunsunhe. Wa siya gibalibali ni Katunying initially kay nagchinilas lang siya sa opisina. Imagine, billionaire at that, nagchinilas. No? Actually, pag interview si, Kat, si, si, Isidro Consoni, dili siya, dili siya mag-Amerikana, dili siya mag-dress, nindot, mag-shorts ra siya. Bato siya mga tao, mag-shorts, mag-chinilas. No? Ipangutana siya ni Katuning, siya nga, diri ko comfortable, at the same time, giani ko pagpadako. So, diyan mo makita nga wala siya nagpadala siya hang status in spite of being a billionaire wala siya nagpadala nga ah, dapat dress of Kaiko niya considering hang, nga na siya interview nga kung interview hunta magpa dress up yuta ta kay matubang gud ta camera pero sa kadto interview nakita jud ga chinelas lang siya no? so inana diyan mo makita nga most likely Ipangutan na po siyang katunin kung mahilig ba siya sakyanan kay kasagara mga billionaires na yung mga sports car. Ito ba siya dili? Hindi ko ganahan og sports car kay tagtag -tag daw. So, marabag, wala igit siya ga show off sa iyang wealth. No? Bisan siyang mga empleyado, dili siya showy. So, diyan na makita nga, most likely, give bless ni siya ni nahimo ni siya inani gibless niya sa Ginoo tungod gi-manage niya ang finances wisely no dili siya extravagant pero dili po napasabot nga kung ang billionaire na sports car, wala na na sila gamanage wisely, no? Uh, napoy, na po, lesson lang nato, nga, uh, dili ta magpadala sa kanibitong pride of life. Nga, uh, wasinso lang gamay, ah, uh, grabe na kataas o tanaw sa kaugalingon. So ang lesson na na, we should remain humble, no? So muna siya. So diri sa uh, Matthew 25:21, yan ang Ginoo His Lord said unto him, Well done, no? thou good and faithful servant. Thou had been faithful over the few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. So, kung maayo dahil nato pag-manage ang atong finances, malipay ang ginoo. Pugdungagan pa niya ang ato ang blessings. So, importante kayo ni siya. So, unsa may lesson, lesson points na to, ani? Ang stewardship, no? We are stewards of God's resources. So, in this specific topic, stewards the monetary. Kaniyang kuwartang atong yabot sa tuagikan lamang gudiapunis ginoo. Bisan pagmingon kag bunga manis sa kong panarbaho, pero imong trabaho inata gudiapunas ginoo. No, kining tanan iyan is ginoo. So, steward tani, and everything we have ultimately belongs to God, and we are called to manage it wisely. So, kinanglan ato nang imanage. So thriftiness involves being responsible stewards, using resources wisely and avoiding waste. So money ang pagkainot inot di ay kinahanglan money ang pag-manage ato ang resources wisely. Gibutang di diri avoiding waste, no? Importante kay avoiding waste. Dili lang di ay magtipid kun dili maglikay sa mga usik, no? thriftiness is also rooted to contentment. No? Relate mang It is about being satisfied with, with, what we have rather than constantly seeking more. So for example, nanakoy sakyanan. Kunya nakakwarta ko nakadawat kog bonus. Akong sakyanan 10 years old na. Nakadawat kog bonus. Ang uban namalit no, dayog bagong sakyanan kay dugay dugay na lagi ang sakyanan nila. Pareha mi. Pagkadawat og bonus, ang bonus pwede na i-down og sakyanan. So matintal ka, no? Matintal ka kuhag bago kayo, akong mga kauban bago nag mga sakyanan. Pero kung kontinto lang ka, dili ka magpadala. Kay kung upalit na kag bagong sakyanan, actually technically speaking, it's a waste. Unsa may naa sa bagong sakyanan og sa daang sakyanan kung nag-serve pa na sila sa iyong purpose, no? So, kung, kung di ka mo palit, dili na pasabot nga negative, you're just managing your finances wisely. Ato po na ang mahisgutan later, no? Uh, parehas pagkaon. Uh, ang uban, ang sudan, dili pwede isara yung kaputahe. Kinahanglan, tulo. No? Na ay side dish, na main dish, dagha, no? Okay raman na siya. Pero kung inigkaw magkaon, daghan ganig usik, daghay sobra, that is waste. No? Pero man uban nga awa man di man sayang kay himuon ra man lamaw noy pakaon ni is baboy Okay Dili siya sayang pero imagina daw kung budget ni mo imong baboy og kanang sud ni mo ba diba, di kamo budget kanuman sayang Ang imo ipakaon sa baboy katudayong sa man bani sa saging Makakaon lang baboy og nay sobra nimong sudan. Pero di jud ka mo budget og sudan para sa baboy. Kay nganu man, sayang. So meaning ka tudeng lamaw, technically speaking, sayang to. Konsuelo na lang to kay naa kay baboy. Pero wa kay baboy, it's a waste. So na, ginagmay ang butang. Pero dapat kabulok ka kung mangkag ni mahurot nga pagkaon, ayaw order og daghan. Ayaw og luto og daghan. Di ba? Inana ang pag-manage sa tuang so the bible teaches us, teaches us to be content with what we have actually nani siya sa philippians 4 verses 11 to 12 pero di na lang ni basahon kay regarding contentment man eh basig ma malayo na ta sa topic so practical application sa thriftiness budgeting and financing uh, financial planning importante gyud ay mag no Dili pasabot nga kung inot ka wala di na ka mo gasto kwarta. Naglive lang ka within the budget. No? Kay naman kay budget, uh, dito ka mag-spend around si imong budget, dapat dili ka mo over budget. Nani say biblical reference, no? Biblical principle. Proverbs chapter 21 verse 20. There is treasure to be desired and oil in the dwelling of the wise. But a foolish man spendeth it up. So unsa may pasabotan eh. Wise financial manage management involves budgeting, saving, and avoiding unnecessary expenses. By practicing thriftiness in our finances, we honor God and ensure that we have resources to meet our needs and contribute to His kingdom work. No? dere, there is treasure to be desired and oil in the dwelling of the wise. Of the wise. No? The wise in this verse are depicted as individuals who exercise prudence and foresight in managing their resources. So ang wise daw na daw prudence. So ng prudence. Na na sila'y careful thought. No? Nagtuo na sila silang finances. Dahil yun, na sila'y foresight. Meaning, dili lang karon Foresight na siya'y gauna-una sila sa ugma. So dili dahil na sakto ng one day millionaire ng attitude. No? There is treasure to be desired in the oil. Sa kani magong oil dere sa unang panahon, ga represent ni siya kanang essential provisions ba, no? Dili lang ni siya part sa pagkaon, kundi daghan ni siya ang purpose. Importante ni siya. Okay, itong uh, pwede ni siya ma kwan, mahimong fuel salam. lamp. Ano ba? So, ka gamit ang oil sa una. wise ka, kung inig-add sa imuhang balay, daghan kag-oil. Dili ka wise, diri, but the foolish man spend it up. Gihurot og spend. So makita nato nga ang uh, ang inot wise day na siya, no? Budget, gatipid, wise na siya sa mata sa Ginoo. Pero ang foolish, itawag siya, i-contrast ni siya excessive consumption, Uh, who spend theirs own? Hurut nagasto? No? This suggests a lack of restraint and foresight. Lack of restraint and foresight. Instead of wisely managing their resources, they consume them hastily without consideration for the future. This behavior can lead to vulnerability in times of need. So, ang mga fools daw, hurut hurut, kadawat ganig bonus karon, ah hurut na pag augma no? laag dire laag didto kaon sa restaurant nga mama, mahalon dai na di nakabot og actually pag abot ganig og nakabot daw og bonus pizza 30 adi na nakabot pizza 15 pizza 12 pa lang bitay na mo nilag bitay na no inatinat -inat na lang yun, kay wala na hurot na no gitawag na siya foolish sa bible kung hurot-hurot ang im ang imong pag-spend hurot-hurot no so dapat di ay na jugay foresight no? Nadyu kay budgeting. Actually, mahisgutan nato later kaning formula sa savings, no? Ah, karon na lang nato hisgutan. Nakita pud nako na ako, po ni kang Chingkitan. no? Tanaw mo kang Chingkitan, no? dili ako ni endorse pero daghan kag makatunan si aha, no? Ang atong formula sa savings basically is income minus expense ang mabilin savings. Daghan mo siguro nakabaluan ani. Eh. no? Ang savings nato unsa ray mabilin? No? Income, then atay expenses, ang mabilin savings. din tendency, wala yun tay mabilin. So wala tay savings. Ang uban gani, negative pa, munang makautang. No? Mathematically speaking, pwede na ito na i-rearrange. Pwede nyo mo ang savings o ang expense. Ibalhin nimo sa side of equation, ang savings, balhin nimo mo, Yung expense, balhin nimo mo speakers, ibailo nyo mo. Mana ka income minus savings equals expense. No? Si pasabot ana. Pag receive nimo sa imong income, mag-set ka og savings. For example, 10% sa imong savings, sa imong income imong i-save. Ka una na ni budaan ang 10%. Unsay mabilin, muna na imong gastuon, muna na imong expense, muna na imong buhatan og budget. In the end, dili jud ka makaingon nga wa kay savings kay gikuha naman nimo daan ang savings. Dito na ka mo, budget sa imong expense. Kung gamay ra gyud kay uh, kung gamay ra ang mabilin sa expense, muna na atong sa wikain nga kung maliit ang kumot, marunong bumaluktot. No? Para ka na lang ani akong nabilin, di naman ni kulang. Pangitag paagi nga maigo na. Conserve energy. Kung ga aircon ka, ayaw lang sa pag aircon. No? Kung gabuntaga inyo ang suga ug balay, isa lang sa kasugay pa ipasiga. Tili kay imo kwarto upat ka buksoga upat ka gabuntag isa lang sa ana ba sa imong pagkaon kung tagtulo ka putahi unya gamay na magyung mabilin o di isa na sa kaputahi ang kuan sudan inana para na ang savings no kay kung wala kung baliktad uh, tendency ang savings uh, moju kung i, uh, uh, ni mo ang expense wajo kay ma save labi na sa kamahal karong palaliton Unya, ang tendency matintal kag pangutang in which ato punang nang hisgutan unya kay ang utang big factor po na siya no uh, lisod na gani mo sulod na tag utang so napoy napoy biblical principle ang ginoo ana regarding sa utang no so lesson lesson on prudence and moderation no Katung nabasa nato nga uh, proverb teaches us the importance of prudence and moderation and foresight in managing resources. It encourages individuals to adopt a mindset of preparedness to avoid reckless consumptions and wastefulness. No, kinahanglan prepared ta in times of magkinaon sa magani para itong pandemic crisis. dapat prepared ta. Dili kay pagkawala sa imong trabaho kay tungod sa pandemic, patay pi ang wala tay preparedness. Wala tay oil nga gi giandam sa tuang balay. So inana. So So the thoughts of diligent tre ad na naikaduha Proverbs chapter 21 verse 5, no? Thriftiness involves planning and budgeting. Dibalik ya po ni dire. Proverbs 21 verse 5, the thoughts of the diligent tend only to plenteousness. But of everyone that is hasty only to one no mga diligent nga tao, tendency ato clinclinchousness na ang abundance ilang kuan ilang panimalay but to everyone that is hasty only to one so I meaning hasty kanib di ka control sa kaugalingon mo lagi unsay unsay gusto diha paliton dayon impulsive no? impulsive buyer Dali ra maibog dayon di ka control, walay self control. Ah mahisgutan ma ma nato na unya example, no? So we should wisely plan how to use our resources, no, including finances, time, talents, no. Importante ni siya kay kanang tanan gipiyal ra sa Ginoo, kinahanglan nato ni i-manage, dili lang sa kwarta pati sa time, pati sa talents, no. It involves wisely managing one's finances and resources to avoid waste and achieve financial stability so proverbs 21 verse 5 suggests that those who diligently plan and exercise self control in their financial matters tend to experience abundance so importante the self control no uh, labina karon nato later uh, kaning panahon nato karon nga daghan kayo yung makaiibog sa, sa online no Actually, munig, ni mo ni gitawag nimo sa una one pa ni uh, murag vision pa ni the world is in your fingertips pero karon literal na tibok kalibutan na nasa imong fingertips bisan asa ka madto pwede na ug ka mall, nga tanaw-tanaw ka sa una mo palit ka madto jug mall shopping karon wala na online shopping na lang Bisa ka pa pas kalibutan bahala pagikan pa China delivery na si ha. ang kalibutan na nasa imong fingertips Actually, uh, kani joke lang ni. Eh. Bisan gani sa kanang survey survey juditik. Pa og okay, kinsay nakakuha Google Earth dere, Google Earth. Ang tibok kalibutan na makita ra na siya sa sa computer, sa cellphone, Google Earth. Makita imong balay. Tuli. So kung mag-survey ka, mag mong yuta, ana ra kung yuta oh. Makita lang din mong Google Earth. Kita imong balay, kita imong yuta, kita tanan. Makita pa ang street view. Kita pa ang mga building. So nana, actually ang kalibutan na nas fingertips. So dako na kayo ang temptation. Na bag-ong sa una og ah, example sa salida. Ang makaunag tanaw sa bagong salida katurang tuas Manila no. Dugay pa na umabot diri sa Atua, kay natas probinsya. Pero karon, awala. Ah, Unsay naa nila dito nana pod sa tuwa. So dali ra kay ta maing ganyo. Gusto mo tanaw una makakita para mo'y makabrag nga una siya nakakita sa salida una sa fashion unsa i uso karon dapat na adayon. so grabe ang temptation tungkod kay nana sa imuhang atubangan ang kalibutan no so muna ang kinahanglan ang self control muna ang giingon diri nga kinahanglan mo prioritize kitag saving budgeting and making prudent financial decision which ultimately lead to more prosperous outcome. Pero on the other hand, Those who are hasty or lack self-control in their spending habits may find themselves in want or lacking resources. So their impulsive behavior can, can lead to unnecessary expenses, debt, and financial, financial difficulties. So, kung wakay self-control, dalig ra ka magpadala. tendency, di ka, ka save, Makautang paka utang Example, sale. Sa unang sale, Christmas sale. Fiesta sale, no? At tutag kagayan, wala pa may mall sa unas iligan, at tutag kagayan, kaya ga-sale dito. Unsa sa may i-expect niyo sa sale, makasave ka. Mana sila nga, uh, save 50%. Actually, makarelate ko ani kay sa mga opisina, naglalis mi ani no? sa unang panahon di pa kayo mi busy. Paglingkura ra mi sa mga table, sa unsa nga topic ang istoryahan. So isa ni kaning sale, Save 50%. Ah! Palita kay save 50% good. Sure ka nga naka-save ka? I-question ako na, wala ka naka-save. Sa delay, naka-save ka. 50% good. Ang tag 200, 100 na lang, save kag 100. Diba? Sakto ba? Ah, di atong testingan. Atong tagmol. For, for discussion sake. 50% tanan Ang items, all items, 50% off. Tanang tag 200, 100 na lang. Nay Caldero, 200, 100 na lang. Nay takuri tag 200, 100 na lang. Nay Cortina, tag 200, 100 na lang. 50%, 100 na lang. Nya yes, sa imong savings na kay 1,000 pesos. Savings to nimo. Pag adto nimo sa mall, palit tag pulo ka item. Kay tag 100, pulo ka item so 1,000. Tag 100 na lang. Nakasave ka wala? Nakasave. Pila may nabilin sa imong savings? Zero. Kaya ang 1,000 imo manggibayad sa pulo ka item. Ang pangutan na ahaman imong savings karon nga sa zero man. Wala ka ka-save. Pero ilang ilang propaganda is save 50%. Sakto ba dili? At the end of the day, wala na kay kwarta. Nawala imong 1,000. Pero ingon sila naka-save daw ka. Actually, naka-save ka. Provided, ang imong gipalit, imong kinahanglan. Kung nagkinahanglan ka kaldero, kinahanglan man dyan ka mo palit. Irregardless kung gasil or wala. So tungod kay gasil to, naka-save ka. Pero kung wala ka, ka kinahanglan, nipalit lang ka tungod kay sale, wala ka naka save Nakagasto ka. Muna ang wise financial management. Ayaw pagpalit kung wala ni mo gikinahanglan. Muna siya, ug tanaw ni mo sa una ang sale, Christmas sale, Fiesta sale ra. Wa mo kabantay karon. Propaganda na siya sa mga negosyante. Tagabulan na ay sale. Tanawang Lazada o Shopee. 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, sale. na ay sale. Hagas ko na o makasave ang tao kung tinuod ba ko na ilang sale? Gintay status spend. Naara nato kung nabatay self-control. Wapag yun sila matagbaw, gawa sa 1-1-2-2 nga tagabulan, napag yun na sila ay payday sale. No? Mabot na ganipit sa 15, anan sale. Kaya nga naman, i sila nga na madawat, ipagasto dyan ka. ug diha nato ma matest ang ato ang self-control. Di ka magpadalaan ng sale. Kung di ni mo gikinahanglan, ayaw igasto. Ayaw palita kay Wa ka ka Nakagasto ka. So muna siya ang example sa financial management. No? Therefore, Proverbs 21, ganiha, encourages the practice of thriftiness by highlighting the correlation between diligence and self-control and financial abundance. No? It serves a reminder to approach financial matters with careful planning and moderation to achieve a long-term prosperity. So importante yun ay nga, kabuluka on sa imong gikinhanglan, para dito ra ka mo focus sa imong expenditures. Dili ingon nga tungod kay sale palita, no? Na na kay sapatos tungod kay sale, palit na ka kay sale sayang. No, dili na siya sayang. You are enticed to to to, to buy. Ug mo nay mo ginay na target nila nga mo palit ka. So, isa ka application po is avoiding debt, no? Paglikay sa utang. The Bible warns us the dangers of debt, no? Proverbs 22:7 The rich rule it over the poor, the poor and the borrower is servant to the lender. No? Being thrifty means avoiding unnecessary debt and living within our means. No, so ang pagkainot di ay makalikay ta sa dili panginahanglan dili unta kinahanglan mangutang no kay mabudget man ato. Di unta ta makautang kung nag kung nag nagkuan lang kita nagbudget lang kita tarong. Pero usahay lagi matintal ta sa mga sale, ma short makautang na lang dayon. ang gingon diri sa proverbs caution us about sa utang, no? The rich rule it over the poor and the borrower is servant to the lender, no? The latter part of the verse, the borrower is servant to the lender, offers a cautionary message about the consequences of indebtedness, no? It suggests that when one borrows money, they become beholden to the lender, no? Assuming a subservient position. That can lead to a loss of autonomy and freedom as borrowers are obligated to pay, to repay their debts according to the terms set by the lender. No? Kung makautang ta, bayaran po nato atong utang oy, no? Para makautang tag utro in case of emergency, no? Di magyon mali ka yan. Uh, Assuming na short yung ka, ka ka. Emergency. Kung maka ginhawa ginhawa ka, Bayara na nato atong utang para wa man ta sa panahon og masyot na pugag utro na nasipyat na pud ka maka utang kag balik pero ang istorya diri is likayan gyud nato as much as possible ang pagkautang kay ngano man ang gingon diri is nagkagamay daw imong autonomy og freedom which is true nami silingan utang sa mga loan sharks kanang mga lending lending company utang diri, utang dito, hangtod pag nagtago-tago. So one yung autonomy. Di na siya free mula kaw, kay mahadlok, makitaan siyang giutangan. No? Nagkagamay ang kalibutan. Kaya nga naman, mahadlok, mahadlok singlon. Pero kung ato ang gihabit, nga mo ta sa itong utang, dili di ka nga mahadlok, no? Kung duulon ka, di ka nga mahadlok. Pero mas maayo yun nga di ka mangutang, di ka makautang. So muna, importante kayo ang financial management. No? So, promotion of financial prudence, na no, muna siya, sa Proverbs, kanina itong nabasa lang, encourages prudence in financial management. No? It advises individuals to be cautious about accumulating debt. No? Magbantay tas atong utang daw, basig ma-accumulate. And to prioritize financial independence. Ah, uh, may sgutan na napu ko example unya ano. By avoiding excessive borrowing and living within one's means, Individual can maintain greater control over their finances and avoid the potential pitfalls associated with indebtedness. Na ko inabasan nga libro, uh, Rich Dad Poor Dad. Kinsay nakabasa sa inyo ha? Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki. Ano? You know? uh, Kani siya, nalang ni siya ipagkasukuhi sa norm nato to. Kay siya ang utang, dili siya dautan. No? Sa Bible, gi, tag-warning no nga pagbantayan ng debt kay mag-accumulate, wadaan kag freedom. No? Siya ha, iyang hang nga ang kwarta, kay, ang kwarta dili man yung dautan, di ba? Money is not evil. The love of money is evil. Ang yaha is, ang debt is a tool pwede ni mo gamiton ang utang para sa imuhang financial prosperity. Kung wala daw kay gusto ka magnegosyo, wa kay kwarta, mangutang daw ka. Dili daw na rason nga di ka ka negosyo kay wa kay kwarta. Pwede kang mangutang. Pero before ka mangutang, dapat kabalo ka sa gitawag niya uh, na siya ay six terms naman sa financial uh, independence. Uh, Itawag to. Unong ra, ka, ka, terms. Income, kasabot na patag income, no? Income, expenses, asset, liabilities, cash flow. Unumra ka words. Kasabot na tag income. Kabalot tag expenses. Kasabot patag asset. Asset, liabilities. Ang asset, anything na nag sa imong bulsa o kwarta asset na. Bisa kung butang, basta nagpasulod ng na kwarta asset. Liabilities, anything nga nagpagawas o kwarta, nagpagawas o kwarta sa si imong paket, liability na. Then cash flow. Ang cash flow, muna i-flow sa kwarta. Ahaman ang flow sa kwarta. Pagawas ba or pasulod? Mura na iya ha. Siya pwede ka mang utang, provided ang imong utang, ipalit ni mong asset. Gapasulod o kwarta. Actually, controversial ni siya kay sa tua, pag may kagpalit kag balay, asset liability. Sa so, asset man, di ba? nakuy asset balay. nakuy sakyanan asset. Actually, sa iya ha, kung imong balay, imong gipuyan, liability na. Kaya nga naman, maintenance sa balay. No? Pag deteriorate, mangyad ang balay. Wala may income kasulod. Pero kasigi kag pagawas, sakyanan, liability na. Gasolina, maintenance, liability. Pero ang balay, imong giparintahan, asset na. Kaya gasulod man siya kwarta. Kung ang sakyanan, imong gitaksi, asset na. Kaya gapasulod siya kwarta. So, inanaray ang concept. No? Dapat dahil kung maghuna-huna ta, kung natay paliton, kung mapalit man ganita, atong huna-hunaon nga, kung kanya akong gipalit, gapasulod ba ni kwarta? Kaya kung wala ni gapasulod, niya din imo kinanglan nun, ayaw na palita. No? Example, credit card. Daghan kay moingon nga dili maayo ang credit card. No? Actually, maayo ang credit card. Kinsay magpautang sa imuha nga why interest? Amigo ra. No? Amigo ra. Ang uban gayng amigo magpa-interest pa gyud. Sa credit card walay interest. Da. Uh, tinuod ba? Tinuod basta mo bayad lang ka on time. No? Ang credit card nana siya ay Uh, due date na na siya cut off date no uh, for the, for the sake of discussion kung ang cut off date nimo everyone meaning sugod sa one diha na mag accumulate imong utang no Mang utang ka one taman sa taman sa imong next one yang due date nimo most likely every five no tanan ni utang sa credit card one onwards taman sa before mag one nya bayaran na nimo before sa imong due date nga five. wala na interest Ug maayo kay ka sige ka gamit sa imong credit card. Magkadako pag yun imong credit limit. Actually na may case nga nyabot among credit limit og 3 million. Kinsay magpautang nimo og 3 million nga interest? Basta bayran lang nimo in one month. Walay magpautang nimo ana. Pero dapat mubayad lang yung ka sa utang. Bayran lang yun nimo siya due, due time. Dili lang ka magpadala sa uh, kanibitong kanibitang pagka uh, na mag uh, napamantas ato ang carnal self no nagitay tendency nga magminaro unsa man ang magminaro sa credit card utang ko credit card wa man ko ikabayad kuha ko laing credit card ang utang ko dito mo ako ibayad so ang akong utang gabag o permente pero gatungtong patong akong credit card to the point nga di nakakabayad kung mag eh, okay lang ang mabayaran nimo full pero di gay nimo bayaran ang first credit card bayaran nimo gamay utang ka sa bagong credit card, uh, katong interest sa first credit card, magsigito mag magsigi to, na kay bagong credit card, na napunto interest, niya ang ibayad ni mo, open na po ka, naman inana. Actually, sa ubang nasod, inana ilang style. Daghan sila credit card, gay. Abisan karon ron, gani, ang credit card, iduudu na lang sa imuha, bisagwa ka kag apply Mabot lang kalit, na credit card, wala mo ko nag-apply, ani. Eh. Dili pa sa una nga, ikaw pa mag-apply, di ba yung ka ma-approve? Kaya pangayuan pagkag financial statement, Karoon, wala. Ihatag na ka, tingala kang anong man ni sila sa ako ang details. Nakabalo sa imong birthday, nakabalo sa imong address, tagaan ng kalit o credit card. Iingan niyo kag pautang. Pero okay na siya, basta nakay self-discipline. No? Bayad lang yung ka on time. So, daily lang sa credit card, bisan sa imong amigo nga giutangan, bayad lang yung ka on time. No? It's a good, it's a good virtue. No? So, yun So, sa sa panahon karon grabe ang panintal sale, grabe ang offer sa mga credit card. Kung wala jud kay self control, malunod jud ka sa utang, no? Mapug, mapu, mapuno jud ka sa utang. Sa una credit card permero kulbaan na ka og mabot nag 100,000 imong due date, no? Ay ah, mo hang imong bill sa due date mabot og 100,000. Kulbaan na ka. Karon dili na mga tao, dili na. Naanad na sa utang, no? Wa nay kahadlok. Pero ang ang Bible nagwarning sa tuwa na no? nagwarning sa tuwa nga dili ka malumos sa utang so in our financial decisions it is essential to seek guidance and wisdom no sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 no? trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding in all thy ways acknowledge him and he shall direct your paths no actually applicable ni sa tanang butang so kung namang gani kay investment na kay sudlan nga, nga negosyo pangiyua sa Ginoo no uh, dili man good ma, ma, ma nato later no ang Ginoo naghatag siya ani nga mga mga verse regarding financial management kay naay gusto ang Ginoo sa tua. gusto siya nga di ta maputos sa utang gusto siya nga makuntinto ta at the same time gusto siya nga makahatag ta And we cannot give what we don't have. No? So, gusto ko mahatag, Lord. Taga ikog negosyo. Kaya kani ang fruit ani akong i-dedicate sa imuha. Pero na-fail. No? Daghan akong negosyo nga gi attempt pero na-fail. Pangayog advice sa ginoo. No? Pangayog guidance siya ha. Basig dili gina para sa imo. Kung several failures na gani, hinuklogi, no? Talk to God. Ask God's wisdom. No? By relying on God's wisdom, we can make sound financial choices that honor Him. No? So, kaganihan na is guta natong practic, uh, practicing self-discipline. Thriftiness no? requires self-discipline and self-control. No? Uh, makita natodari eh, kay. na sa panahon karon, Importante kayong self-control. Kung wakay self-control, dalira kay ka makapalit sa mga sale. Dali ra kay ka maingganyo sa credit card. Actually, nami credit card nga niabot nag 3 million ang credit limit niya. Di kay namo gigamit. Tingala lang mi nga nung niabot og 3 million, amo na lang gig cut off. Kay nahadlok may basig mas hack. Kay nako na sa akong kauban na hack iyang credit card. Tingala siya nga gipalit og plane ticket ilo-ilo padulog Manila kaunom gipalit yo man siya nitog ilo, -ilo. So ina ba? Maka-question man gud ka kay ang imong data sa gara mga vendor na gamintay ga no. Kung na data imong personal data gamintay na nag -vendor. sa isa ka credit card nga ila na nang i Although bawal na siya pero matinga matingala man ka anong, anong kaning credit card niya abot man isko mo kag apply. Ga share na sila information actually. So muna importante kayo ka nga nakay self control. Di ka magpadala abi kay nakay credit limit dako. Pwede pa pwede pa mangutang. Wa ni tanawa og pagabot sa Judith na bakay ikabayad. Kay wa kay ikabayad, interest dagko kay interest ang credit card, no? Na finance charge, late payment fee plus interest pa kung dili full. So thriftiness requires self-discipline and self-control. Basa nato sa Proverbs. Proverbs 25 verse 28. He that had no rule over his own spirit It's like a city that is broken down and without walls. Unsa may pasabot ani? We must resist impulsive spending and cultivate habits of moderation and discipline in our financial lives. No, gigisama tasa sa usa ka ciudad nga walay wall. Sa unang manggungpanahon, ang ciudad nanasila i mga wall to prevent from attacks. No, para di sila madali-dali ug atak sa gawas sa mga ylang-kuntra, magbutang na sila wall. Sa tuang panahon karon, ang atong kaugalingon ang ang wall nato gitawag nag self control. Kung wa kay self control, dali ra kay ka madani sa mga sale. Sa atong example ganiha, sale 50%, no? Ugli ka maghunahuna, palit ka. At the end of the day, nahurot imong savings. Bisag di nimo gikan hanglan, palit ka. Mo palit lang kog sale kung sale 100%, no? Hatag na giveaways na. No? <laughs> 100% man, ko ipagawas nga kwarta. Kaya ito, mo fill up lang daw ka na may fill up lang ka, tagaan anin kang ka pre-biz, O, no, kana. Pero may kabisan pag 80%, 90%, kung di ni mo gikinhanglan, wa ka nakasave. Nakagasto ka. No? Manasya. So, practicing gratitude. No? Thriftiness is closely related to gratitude. When we appreciate what we have, we are less likely to squander resources or chase after unnecessary luxuries. No? So kung unsay na na ato nang gipasalamatan sa ginoo, di na ka mangita pag oh, parang dili na necessary, no? Example ganiya, kung sakyanan, ayo na kay sakyanan, ayaw na, ayaw na kaibog sa imuhang silingan nga bagog sakyanan. You know, be, be, be grateful sa unsay gihatag sa ginoo sa imuha. Nana kay balay, oh, gamay ra nga balay, pero di man mo tulo. Karoon, imong silingan, nagtukod og mansyon, ayaw kayo nga magpa-extend ka. No? Be, be, grateful. No? Mabita nang sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, yung yung in everything, give thanks. For, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So be grateful. No? Cultivating a heart of gratitude helps us to live more content, contentedly and wisely wisely manage our resources God has provided us. So Mag, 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 magkuyog ito yung gratitude, contentment, thrift, uh, pagka-thrifty. No? Thriftiness. Magkuyog na siya. So by incorpor incorporating these additional points, we can further emphasize the importance of thriftiness as a biblical principle and practical way of living our faith in our daily life. No? Kaya nga naman, thriftiness is not about hoarding or selfishness. But about generosity, no. nato ganihah. Ihatag sa as guiding principle regarding financial management because God wants us to be generous. No. Second Corinthians chapter nine verse seven. Every man according to as he purposed in his heart. So let him give, not grudgingly, or of necessity. For God loveth a cheerful giver. No. So. Dili we cannot give what we don't have, no? Example, gusto ka mo hatag actually uh, mga church leaders, kaning paghatag dili lang ni sa simbahan ha, pati sa mga nanginahanglan sa tong silingan, mga pobre. Gusto ka mo hatag pero ay biblical example nga muhatag kag dako nindot labi na sa tights uh, na hisgutan ng siguro to previous ko nga kung ang tights nimo 10% kung imong income 10,000, 1,000, ah, o okay kiras ay mo ha. At tayo 10%. Pero gawin mong income is 1 million. Pila man ang 10% ana? 100,000. Okay pa ba na si muha? ha? Disod na, no? Dili na cheerful giver, no? Dili na cheerful. So, importante kayo nga kung nagpractice kag thriftiness, i ka sa ginoos atong abasan ganiya sa Matthew. Iblis ka, dungagan pa niya. Mabito na ang dato, musamot ka dato. Then the more you have, magkadako ay hang income, magkadako ay hang magkadaghan imong asset, most likely, dili nakasakitan mo hatag o dako. No? Kaya nga naman, uh, example ni, uh, example, ka example na po ko kang chingkitan, No? Kani daw atong mga relatives, liabilities daw ni, no? Um, family members, eh, imong anak, liabilities daw ni. Kaya naman, wala man lahat, gasulod o kwarta sa imong bulsa. Gapagawas man na, so liability. So kung ikaw well off, tendency, ikaw may duulan sa imong hang Sa imong hang mo dangop, liability. No? Pero wala na pasabot nga, dili mo tabang. Unang, yung, yung, discussion is, pag build up mo asset, kung nakai asset, for example, nakai balay, nga income 18,000 naman. Nga daghan kay kagbalay, balay pulo ka balay. So nakai 18 times 10, nakai 180. Kung nakai mo kay, whether we like it or not, as a Filipino, close family ties ta, di yun ang nga, naging mudangop sa imuhang parintim ngayong tabang. No? As a Christian, kinahanglan ta mo tabang. We are to give generously. Karon kung nai mo ngayong tabang sa imuha, to give generously, unahunaon -kunahun, na ni mo, tagaan ako ni siyang 18,000, dili man ni out of my own pocket. Gika ni sa ko ang asset. No? Gika ni sa kong asset. So, dili kayo sakit. In the end, you are giving cheerfully. Muna gusto sa Ginoo actually sa tua. No? We need to manage our finances para natay stable stable source of income so that we can give cheerfully. No? In any aspect, be it on tithing, be it on giving, be it in helping our fellow men. Dapat natay continuous flow of income. Og dito nila nato ihapak ang atong ihatag. Kay sakit man gud usahay kung labi na hinaguan nimo, no? Hinaguan nimo ini mong ikaw moy nagantos, lahi ang nagpahimulos, no? Sakit. Pero kung asit ang imong kanon, dili ra kay na sakit kay wala man kagahago. Matod pa ni Robert Kiyosaki katong author sa Rich Dad Poor Dad. Do not work for money. Ayaw daw pagtrabaho para sa kwarta. Let money work for you. Example niya, katong asset. Ang imuhang balay, mo ito'y nagpasulod sa mga kwarta, dili ikaw, sitting pretty lang ka. No? Ang imuhang mga assets, muna'y nagsulod sa imuhang kwarta. So, pwede ra ka makahatag any amount as long as na kay continuous flow. Mo ito'y ito ang nga, positive cash flow. So, di na lang kumudelb, anak, kay one man. May importante nga, we need to manage our finances wisely para dili ta magkautang-utang, no? So when we manage our resources wisely, we can also be generous and share with others in need. So inana, no? Lami itabang kung naju kay ikatabang. Pero kung ikaw tabangunon po, lisod, no? Gusto man gani ka mo tabang, labi na sa imuhang parinte, sa imuhang pamilya. Kung ikaw tabangunon, lisod, no? Yeah, dili na ka kakahatag sa church. Kay siyempre galisod na gani ka, no? Dili gusto sa Ginoo cheerful giver, no? So importante kayo i-manage na to ato ang kuan. So as a followers of Christ, we are called to be good stewards, no? Of God's resources. So dili lang sa money, pati sa tuang time, pati sa tuang lawas, no? Thriftiness is is not just about saving money. It's about honoring God With, with how we manage all aspects of our lives no? by being thrifty we can be better fulfill god's purpose and bless others in the process no? so So we need to manage our finances wisely so let us pray no? uh, dear heavenly father help us to be wise and be a faithful stewards of the resources you have entrusted to us. Teach us to be content, diligent, and generous, reflecting your love and wisdom in all that we do. In Jesus' name, amen.